Okay guys, na po si Jong Jong Willie Vlog diri, mag-inom tag tubig kay birthday man sa akong papa di ay karon. Aw, happy happy birthday to 62 birthday, Papa Restituto Mohilio. Happy happy birthday, pang. Salamat kaayo, happy happy birthday. Hi sa akong papa di ano. Happy happy birthday to Papa Restituto Mohilio, ako ng papa, guys. Pang, happy birthday. Bahala way handa, basta buhi. Happy birthday. Ako kog tubig. Pohon, pang, makauli ra jud ko. Hulat lang, madili lang imong birthday, uli ra ko diha. Kay nangita sa cold drink, kwarta. Para sa kwa ba? Basta ay nalibog ko sa akong istorya. Basta happy happy birthday to Papa Restituto Mohilio. Papa na ko, guys, kauban ako na sa vlogger. Mo ni kauban ako mag-vlog vlog. Oh, happy happy birthday sa kinakusgan akong papa. Okay, kani ako mabalay. Mo ni akong gipuy-an kani oh. Nasa akong luyo. Mo ni akong gipuy-an diri. Diri ko magtigtulugan. Oh, daghang salamat ug happy happy birthday to Papa. Bye bye. Dire ta, guys, kay magkwantuan ta diri no. Kay mulingkod ta, manong tag inom tubig. Mao ni akong lingkuranan, guys, ni. Og padayon og higda-higda. O kanang nakita nyo nga video, guys, sa una pa na nga video, ako lang nang gikuha, ang ako lang yun gi-download kay para ni Papa. Ako lang gi-download yung video hagyod, mabalik-balik. O kana o di, guys, kanang nagadukdok ko diha, kanang video hagod kay hapit na na mga 3 months na siya. Ako lang nang gibalik kay para naara pud ko diha sa balay. O kanang video hagod, guys, kanang makalingaw mo kanang video ha, ako lang gyud gi-download. Ha, happy happy birthday dayon, Papa. Once again, pang, happy happy birthday. Bisag wala ko diha og naa ko diha, kulit kay ko magsira ko video video, vlog vlog. Mao jud ni ako ang trabaho. Oh. Nakabalo mo, guys, mo na akong gilabay diha kay mura man nag naipit magud akong kamot diha sa anang lansang ting sakita kay sa tanan, murag hapit ka dugo, murag nalagom baya jud na. Butangan nato og kuan, tambal. Pang, unsa may gihanda sa imong birthday diha? Tanawa ni akong video, ako lang gi-repost, ako lang gi download og gi-upload ako balik kay para pod nga naara pod ko diha sa balay. Tanawa na ako ang kabuang-buang diha, pang, oh. Ang parang kuan sa sabon gihimo tambal. Salamat sa imong pagkamaayo, pang, nga naabot ka ng idara 62 birthday. Kakita ako sa inyong video ganiha pa nga inyong gi-video na nga naa mo diha, daghan kay mo. Salamat sa mga kauban, sa mga taga simbahan, salamat kaayo, salamat.